Gipangkat sa usa ka magtutudlo ang labing unang titulo nga Mr. Bohol 2021 nga gipahigayon dito sa Panglao, Bohol. Gipakita sa participants ang ilang kabagsik sa pagsayaw, sa swimwear ug sa formal wear. Ila usab gipakita ang kahait sa ilang salabutan atol sa Q&A portion. Si Arnel Valmores Cadusale sa lungsod sa Trinidad ang nakakuha sa titulo nga Mr. Bohol 2021. Ang 24 anyos nga ulitaw nagtudlo sa usa ka kolehiyo o usa ka sangguniang kabataan chairman. Samtang si Dan Joshua Olaco sa Panglao ang gideklarar nga Mr. Bohol Tourism ug si Jeff Neil Osaraga sa Inabanga ang Mr. Bohol Ambassador. Matod sa organizers, gustong ipakita sa Mr. Bohol ang mga maayong gawi ug ang mahimo sa usa ka bul-anod. Ug tungod sa pandemya, ang audience anaara sa ilang tagsa-tagsa ka mga accommodations isip pagtamod sa health protocols. Paghandom usab kini kang anhing Direk Mario de los Reyes nga maoy nag-conceptualize sa maong indigay.